Hi, bay. Huwag sa tanang mga naminaw karon. Just call me Chloe. 27 years old na ko karon. O gikan ko somewhere in Visayas. Way back years ago, I had a relationship with a man nga I thought nga he will be my husband very soon. Let us call him Vlad. I loved him. Ug willing kong ihatag ang ako ang pagkababayi sa iya. Pero kanunay siyang mobalibad. Why? Gusto daw siya nga i-gift na ko siya ako ang pagkababayi after marriage. So kutob lang sa daw may sa kiss. Just a kiss kay never man ko nakatilaw. Og walking fingers. Og maabot gani kog panggunit siyahang bird. Ginakuha niya ako ang kamot. It's all yours. Stop that hands. Basig dili ko kapugong. Hana, he is the gentleman dyan. He showered me a lot. From stuff, foods, and surprises. He financed my expenses in school. Since I took engineering, kay dili man mi kotahan. Nag-engineering lang ko because I have a scholarship. And that was an offer, so I grabbed it. Pero siya, he was born nga wealthy ang pamilya. Architect iyahang mama o papa. Tulo lang sila ka magsuon. And he is the only son. Pinangga kay siya siyang mga ate. Since taas siyang age gap siyang mga ate. Pero despite sa amoang kalahian when it comes to status sa kinabuhi, they love me. As their son did to me. Girespeto ko nila and treat me as their family. Every gathering sa ilaha, kay since si Vlad kaya nag-stayra sa house siyang grandparents due to some reasons. My parents and I are invited per me kay mga buutan ramasad ang parents sa mother ni Vlad. See? How grateful and blessed I am to have them. Until I graduated, naryapon siya para suportahan ko. I took my bar exam, og siyapon. Since dungan mi nga nag-graduate, and luckily, nakapasar min duha. Happy kayo mi. Nag-celebrate mi silang house, og sa moasan. Pero gamay lang, kay medyo gipit pa mi ani nga time. Kay wala pa'y work ako ang ate. A month after, kuyog mi nga nanlarga ni Vlad since ilahang mga company na naman tanan outside sa Philippines. Ug nakasud ko sa firm sa iyahang dati. Since lahi man sad og company iyahang mami. But naa sila'y common company which is gina-manage silahang duha ka anak nga babae. I am so happy kay for almost 1 year ko silahang makamot. Medyo nakapundar ko. Nanakoy house and land, ug sa hinay-hinay nakatigom ko. Nahawas na ko sa kalisod ako ang pamilya. Nagtukod ko gamay nga karinderya for my mama ug papa. Nanapod ko yung savings para sa kong plan nga house namo ni Vlad. I want to take all the responsibility of our dream house. Bawi sad sa tabang ni Vlad sa kuha. Adtong giskwela pa ko. All went well until I found out kung unsay true color ni Vlad. Na siya'y own firm. Ug siya mismo ang ga-manage dito. Kana nga company is gift siyang family pag-graduate niya. Neto ko siyang office because I have a plan to surprise him. Nagdala kog lunch ato na time. I feel something nga gikulbaan ko since it was my first time to surprise him for almost how many years na mo nga gakuyo. Anyways, wala gyapon mi nagpuyo sa usa ka balay. He insisted nga maglain para for me daw to have my privacy daw. Kay di pa man daw miminyo. So nisugot ra ko kay feeling na ako gentleman yud kaayo siya. Matog manggani siya sa kong kondo nga gipuy-an, but nothing happened to us. Ingon ana siya ka-controlling.
Sa mga to nga naanak ko sa 6th floor which is na didto ang iyahang office. Dako kay kong ngisi nga gapatubang sa iyahang door. Nanuktok ko pero walay motubag. Wala sad ko'y mapangutana nga sekretary niya because he don't have secretary man daw according niya. I don't know why. Gitry na kog open ang doorknob and luckily open ra. Nisulod ko and there. Instead of surprising him, I am the one nga na-surprise. Makita lang iyang living room from the door kaya wala nakatabon sa glass ang curtain. Nangurog ko pag-ayo. I saw him. Nga naay tapad, nga lalaki. Mura ko gibubuan og bugnaw kay nga tubig. As in, dugay kayo ni sink in sa kong utok akong nakita. They are both naked. Wala ko na malayan nga nabuyan na day na ako ang lunchbox nga akong gibit-bit og nakamata sila. They are both shocked. Klaro kaayo sa angle nila. Nidagan ko palayo. Giluod ko nga galantaw nila nga parehas nga gahupo. He lied to me. Daghang nagsubay sa kong utok. Why? Nganong lalaki sad iyahang kadulog o nganong hubo sila parehas. Naabot ko sa kondo nako nga tulala. Minutes after ana, someone knocked the door pero wala ko nito ba. Kabalo ko nga siya na. Pero nakalimot ko lock sa door og nisulod siya. Huna ko siya gilantaw. Feeling nako og lantawon nako siya. Hiludon ko. Nihilak ra ko. Ni-attempt siya gahag sa kuha, pero nipalayo ko. Dayon nihilak na siya og sugod. Dayon galuhod. Moingon ta siya sa kuha og love, pero ako siyang giingnan nga di nako tawagon niya ana. Kay luod kayo siya. Gusto ni Vlad nga mo explain sa kuha, pero gisyagitan ako siya. Nga pahawaon siya sa akong atubangan. I shouted as if mahurot na ako ang tingog. Ug nisod ko sa akong kwarto. Grabe kasakit sa akong gibati that night. Nakatulog na lang ko gumikan sad siguro sa kakapoy na ako hinila. Nigawas ko para mo'y namog tubig. Pero naagi hapon siya dito. Ako siyang gipangutana kung nganong naa pa siya dire. O gusto na ako nga mauli na siya. Kay luod kayo siya. Pero gusto yun nga ma-explain ni Vlad sa ako. Pero ako siyang giingnan. Nga what do you want me to hear from you? Nga bayot ka. Dayon mi siyagit si Vlad. Og yes, I am. Mura kong nabungol sa akong nadungog. We've been together for so long. Pero karon pa nako nahibalaan iyang true color. Kung kanus gusto na nako magpakasal siya. Hingon si Vlad nga. Chloe, dugay na. Since birth ingon ani nako. Pero nahadlo kong daddy nga di ko niya iluhon nga ilaha kong anak. I can't stand on my own feet before. Until I saw you atong college bata. Ako siyang giingnan. Ngano, gigamit reday ko nimo. Gipamalikasan yun na ako si Vlad. Hingon siya nga, sorry. Pero wala ti ka gamita. I learned to love you. Ang tanang gipakita na ko nimo. Kay tinuod to. Pero, I love you as my sister. I'm sorry. Naghilak na sad ko. Hindi ko kadawat sa kadugay namo nga karon pa nako nahibalan ang tanan. Garabi ra kaayo ko nahatag nga pagsalig siya tungod sa iyang gipakita. Pero nga naman. Ingon pa siya nga. Ang kadtong sa office kaganina nga imuhang nakita. He is my boyfriend. 1 year na miadto niya before ta nakita. Before ta nakaila.
Grabe jud nga dulot kay sa bukog iyahang paggamit nako. Sakita kayo. Gisabay mi ni Vlad ug nahimo kong extra lang niya. Niadto ko paingon sa kitchenette ug gisukan ako tanan nga kaluod nga akong na-feel adtong tungora. Nahinumduman nako how he kissed me. Pero gikan sa diay sa laing lalaki ang uban niyang laway. Luod kay akong paminaw adto. Thankful ko nga wa niya makuha ang akong pagkababae. Kay ikamatay gyud siguro nako. He then explained why naabot sa ing ato ang amuang sitwasyon. I can't say nga gipangwartaan lang siya sa boy, kay ang boy is rich boy. Lawyer sad ang boy. Masigurong nindot kayo ang pagkaplan ug pagkatago nila, kay lawyer man di ay ang iyahang boyfriend. Well ako, wala jud ko nakabalo nga ato di ay siya. Sakit jud kayo. Ug natandog akong ikaw. I love them. Pero nga naman, I love a man nga lalaki pod ang iyahang ganahan. Sumoto nga nang hipos ko sa kong mga gamit ug nagpass og resignation letter the day after nga nag-confess si Vlad about sa iyahang gitago. Ug grabing sukua kaayo sa iyang daddy. Murag wala na ko'y pake about siya ha. Kay kung nasakitan niyang parents, mas kong nasakitan. Sumoto nga ni uli ko sa Visayas. Day by day, nadawat na nako hinay-hinay ang unsa may nahitabo sa kong kinabuhi. He's just a glimpse of my hurtful past na lang. His parents and sister are always reaching me out like before. Buotan lang gihapon sila. Mga 1 year na sad ang nilabay ug nahil nako. Nagkita mi ni Vlad for the last time para na may closure. Kay magpakasal na daw sila sa iyang boyfriend. Kay dawat naman sa iyang pamilya ang nahitabo niya. No heartaches na. Ug didto na ako na-confirm nga dawat na nako ang nahitabo. Siguro fair na sad mi. He used me to hide himself. Silbing bayad ay niya ang mga tabang nga nahimo niya sa ko. Sugod college until naka-work ko. Thankful man sad ko siya bisan pa sa mga panghitabo nga unexpected kaayo. Sumoto nga nilabay ang panahon. Na ako'y best friend, si Bing. Usa ni siya ka maestra. Ningon si Bing sa kuha nga mga todo mi sa bar. Sumoto nga nagkasinabot pud mi kung aha dapit nga bar among destination. Then minutes after, naa na mi sulod sa bar. Ningon pa si Bing nga daghan kaayog mga Pepsi Cola dito. Pero ako siyang giingnan nga magwalwal rata, dili ta mamiga dire. Dahil nagsugod na may ginom-inom hantod sa naka-feel ko og tipsy. Nay nangabot nga upat ka babae og nadugangan ming duha ni Bing. Kay iyaham daytong kauban daw sa masteral. Maong kaila sila. Og hantod sa naay nangabot nga mga grupo sa mga lalaki. Aha ka dyan. I can't take off my eyes over them na yun. Siguro sugo sadto sa mga alcohol akong admiration sila. Nay isa ka lalaki nga naulahi o kauban rasad siguro adtong mga lalaki nga noon. He caught my attention. Sa nawong lako ga-focus. Literal nga gwapo siya. Ngit-ngit among dapit so it was too safe to study siya mga lihok. Gainom lang ko nga gainom until I feel drunk na yun. Di man ko broken hearted. But I enjoyed drinking samot naglami ang pulutan nga naasat ba. Bitaw. O hangtod, sa nakamata na lang ko nga naan ako sa isa ka kwarto. Medyo hangover yun akong na-feel kay sakit kay kong ulo o kalawasan. Sa pag-open ako sa kuang mga mata, siling akong unang nakita. Nakabangon kog kalit o gitan-aw ang palibot. Nakapangutan ako kung asa ko.
Mao ginay ako nasulti sa kong kaugalingon while checking if complete pa ba ko. Gibundak na kong lawas sa kama. Dihang wa may sign nga nakwaan ko. Kay wa man ko ka-feel og laing sakit. Except sa kong ulo nga murag mabuak. Nakapasalamat jud kong Lord nga kompleto pa ko. Nibangon na pud ko kay nakoy nadungog nga footstep nga padulong sa ako ang gihigdaan. Og didto, nakita nako ang usa ka lalaki nga half naked. Klaro kaayo nga gikan na liko. Gipunit nako akong unlan o gitabon nako sa kong nawong. Ingon pa siya nga, good for you, kay nakamata na ka. Nitubag pud ko nga, kinsa man ka, nganong naa ka dire. Tubag siya nga, blame yourself, not me. Tuga-tuga og inom, dili isulod sa tiyan. Medyo nisaka na judi ay ang mga alcoholic nga liquid sa kong utok. Nitubag pud ko niya nga, pwedeng mag-ilisa ka, bastos kay ka. Kung makatuloy sa mong parents o good manners, ayaw na dala sa kong atubangan. Nitubag siya nga, unsa may gusto nimong buhaton nako? Isuot nako na imuhang sanina. Gisukahan nimo ako ang t-shirt. So ako parong sala. Tubag ko niya, dayon nga nung gidala man ko nimo diri. Na ako'y kauban dito sa bar. Wala ko kailan nimo. Ayaw patakag pamunit unless you know the person. Nitubag pud siya nga dili daw niya gusto nga magdala og hugaw na babae silahang balay. Mo nang diari ko niya gidala. Ug usap pud daw, ako daw ang nihangyo niya. Ug wala pud siya kailan ako. So mag-shut up na lang daw ko. Sa akong kalagot, gihapak yun nako siya gunlan. Unsa gyud siguro kahaiyang pagtuos ako. Ako pa man nooy ni hangyo para lang kuyugon niya. Sa moto ang gitutukan o gitan-aw gyud nako ihangnaw kung kinsa gyud siyang gwapuha para mamugos kog kuyog niya. Pero natameme ko gamay. Kay siya to ang guy nga nakita nako sa bar kadtong akong gitutukan sa entrance. Nibangon na lang ko o gi-fix na ako akong kaugalingon. Og lami kaayo managpa adtong tungura. Pero gapugong ragyod ko. Not because naka-admire ko niya, but because I want to become professional to settle down things. That's why gapugong ko. Padulong na ko nga mugawa sa kwarto. Pero niingon siya sa kuha nga, pangitag laing kapangwartahan ni mo next time. Sayang ka imuhang kagwapa kung magpadayon imong ingon ana nga trabaho. Gisigaan na lang yun ako siyag mata o gibundakan sa portahan. FYI lang yun. Kung kabalo lang siya, ana ko'y taro nga trabaho. Pero nahimo ko nga hugaw na babae sa iyang pananan. Lagot kay ko nga ni Pauline. Sayo sa kabuntagon na bad trip ko. Gusto ko mobalik dito para sagpaon nako sa kong license o diploma. Wala pa gani ko nakatilaw og langit. Nahimo na hinuon kong hugaw na babae sa iyang pananaw. Kalagot na lang yun kayo. Ang gwapunta, bawi lang sad ang kabati sa batasan. 5 hours sad ko nga nakatulog. Wala na lang sad nako na contact si Bing kay na-drain akong phone o gi-charge lang nako before ko natulog. I want to clarify something o clear my name kung unsa may kababalaghang nabuhat nako adtong nahubog ko. Sa moto nga murag naglagot kay ko og naulaw sa ako ang nahibaw-an sa giingon ni Abigail. Ang real name sa akong best friend nga si Bing. Ingon siya nga hawod daw kuno kaayo kumusayaw. Ug ako kuno'y nang hagit ato nga lalaki. Ako daw giingnan tong guy nga gwapo ra kay ka para mahimo kang bayo.
Motong gisayaw-sayawan yud kuno kaayo nako ang lalaki. Motong nahagit jud kuno ang gay. Mo nang giguyod ko sa lalaki paggawas sa bar. Daghan pagyud kay sungog si Bing sa kuha. Kay nadiligan na daw ang ako ang sunflower. Ug nahimbisa na daw ang bangos nga 1990s pa. Pero wala man jud ko na kontento siyang giingon sa kuha through phone. Mao nang gipaadto nako siya sa balay. Pag-abot ni Bing sa balay kay smiling kaayo ug gistoryahan namo ang nahitabo. Now I know why naalaan ko niya hugaw nga babae atong lakihan. Nangutana kong Bing about the name of that man, but siya said kay wala kabalo. Mga 5 to 6 minutes lang man gud daw to nga encounter nila sa gay, kay nangguyod ko. Og hantod sa nawala na lang man sad siya sa kuna-huna. Wan ako nag-attempt ka mobalik sa bar, especially that bar, kay kaulaw ba di ay sa kong gibuhat. Busy naman sad ko sa kontrabaho tungod sa kadaghan sa mga projects. Ug hantod, it was one Friday noon. Nara ko sa kong kwarto. Akong room silbi mo akong office. So every time I have something to do, wayud ko nagawas-gawas ana since naaman po'y mini ref man ko sa sulod ug naay mga stocks man po nga foods. Day naay nanuktok sa kuang kwarto. Kabalo ko nga si ate yuto. I have my good memory and sense of hearing man sad. So kabalo kay ko if kinsa ang manuktok. Dayon ni sulod akong ate sa kong kwarto nga naay dalang sudan. Dayon nag-istorya me kay niingon siya sa kuha nga dapat naan ako sa iyang birthday. Kaya atong last birthday niya nag-out of town man ko. Og dapat naa ako sa iyang birthday. Kay iyahang ipaylaila, iyahang uyab sa mo. Sa mo to nga nag-istorya me about sa gay, nga ipaylaila niya sa mo. Based sa gistorya ni ate, medyo na-relieve ko. Kaya gidescribe man niya ang lalaki, nga okay man kayo. Sa mo to nga nilabay ang pila kaadlaw, nabot ang birthday ni ate. Dito lang giheld sa mo ang karinderya ihang birthday since wide space man dito. Nagpatabang lang pud mi sa mong igagaw para sa design since mao may iyang trabaho. Kay caterer man sila po. Para sad nga bongga ginagmay. Gamay lamang sad ang bisita kay close friends ni ate man lang ang naa. Apil pod si Bing syempre. Mga kaila, mga ninong og ninang ni ate ug ako ang kauban raman sa work. O pagkataod-taod, naabot ang lola o kasambahay nilang Vlad. Ki-invite na ko sila. Siyempre, dako sad biya ilahang natabang sa kuha before. Na mauli lamang dayon sila pagkahuman kay maadto pa daw si lola sa ospital. Kaya na siya'y daily check-up tungod sad siyahang diabetes. Then around mga 5:30 na to, medyo dili na busy. Kay lagi, human naman namo pagpakaon sad ang mga bisita. Naligo ko kay feel kay nako ang baho sa singo. Nga nasapawan sa humot nga niluto nilang mama ug papa. Neto ko sa balay kay ang likod sa mong karinderya balay naman dayon namo. Pero nayoy distance gamay. Naligo ko og nag-ilis na. Dayon akong gawa sa CR, nasa di ay si ate dito o gikan sad naligo. Sumotong ining great na sad kog happy birthday sa kong ate. Wa ko siyang giingnan nga naa siyang kwarto ang ako ang regalo. Pero unya ra to, kay basin mo hilak siya. Nag-thank you si ate sa kuha. Ug nangutana siya kung anong wala na ako gi-invite si Vlad. Akong giingnan akong ate nga akong gi-invite si Vlad pero tuwa siya sa laing lugar sa house iyahang bana. Nahimo naman pud nako nga close friend si Vlad. At may changes na from call sign na love, nahimo na nga sisi. At first medyo awkward pero naanad naman lang ko sa kadugayan. Matured relationship na ba? Bitaw. So mo to akong giingnan si ate kung asa na iyahang ipaylaila na mo. Tubag si ate,
Nga mga alas 8 pa daw kay nag-work pa daw. Ako pa siyang gibinoangan nga basin gi-scam ko niya. Ningon pa si ate nga na siya ipila-ila sa ko nga kaoba ni Leo. Iyahang soon to be bana daw, according pa niya. Ako pa siyang giingnan nga tarunga lang yun nang imong ipila-ila sa ko. Nitubag po si ate nga wala may bayot nga police officer ata no. Then ikatawa siya og midagan padulong siyang kwarto. Ako po siyang gisyagita na wa ko gaingon nga naay bayot. Then ikatawa na lang po. Sweto kayo si ate nga makataga ma-in love og balik. Labi nag sa bayot na po. Sumoto nga nag-ilis ko. Formal fitted nga dress lang akong gisuot og nag-retouch ko gamay. Una ko niya to balik sa karinderya. Nag-swap na sad mi ni mama og papa. Then kami na sad ang gatagad sa mga bisita. Nanay nangabot nga mga sakinan sa gawas. For sure ang jowa bells juto ni ate. Kay iya hamang gisugan. Sibing na lang sad ako ang gitable og pasangil og tabi-tabi. Nanulod na ang mga bisita ni ate og gipaila-ila sa dayo niya iyahang jowa bells sa muanibing. In fairness, maayo mamili si ate. Human iyahang gipaila-ila nilang papa ug mama. Pagkatod-taod, nay naabot nga tulo ka sakinan sa gawas. Gisundo sad sa uyab ni ate og gipasulod. Medyo ngit-ngit ang entrance namo kay giusab namo ang ambiance sa karinderya. Gidool ko ni ate og gidala didto kung asa mga kauban siyang uyab nga nakalingkod. Medyo daghan sila kay duhaman sila ka table. Dayon gipila-ila ko ni ate sa tanan. Hingon siya nga Chloe akong name ug usa ko ka engineer. Single og ready to mingle na. Gitag-tagisan ako og shake hands sa mga bisita namo og nagpaila-ila sad sila sa kuha. Dito na ko sa pikas unta makik-shake hands. Pero niungot ko. Dugay na to namong kita. Pero 101% sure ko nga mao to ang lalaki nga nag-insulto nako dito sa hotel. Nagtutok lang gid siya og nagtan-aw sa akong mga mata. Nga murag iso or unsa ba. Ako kasabot sa kong gibate. Akong kalagot og kapangot atong giingnan ko niya nga hugaw daw ko nga babae. Nawala tungod siyang no. Good looking jud siya. Og didto, makaingon na sad kog balik nga gwapo kayo siya karong gabi una. Motong namugnaw akong kamot kay siya na ang next na akong ila-ilahon. Pero dapat silang ko. Na-remember na ako kung giunsa pag-describe ni Bing atong nahubog ko with this guy. Nabuang gyud ko kadali ato. Pero syempre dapat ko lang ta as if wa ta kaila sayahan. Murag di na ako malihok ako mga TL pa dong niya. Feeling na ako, nalalay ko while gatutok siya sa kuha. Then ingon siya sa kuha nga, nice meeting you again, Miss Chloe. Nitubag pud ko niya nga, just Chloe. Do I know you, sir? Sarcastic na ko na nga sulti siya og dapat ko mobalos siyahang mga gipanulti sa kuha before. Siguro natauhan na siya nga di ko bayarang babae. Same siyahang yunahuna. Nagtubag siya nga, Alexander Daycomis. Nice meeting you again. I gave my hand to him kay si ate murag giistadihan ako mga liho kung asa ba'y mas bet na ko aning kauban siyang jowa bells. Kuao na unta na ako ang kamot. Pero, he hold it so tight before niya gibuhian. Gitan-aw yun ako siya. Pero ni-wink lang siya sa kuha. Mong nilakaw na lang ko palayo niya. Dahil niingon tong uyab sa kong ate nga. Asa man imuhang bet ani nila ma'am. Murag si Sir Alex Raman ang single dari karon. Di ba sir? Pero ni-smile ra siya og niingon. Nga dili pa ko gustog commitment usab karon sir. Sa mo to nga gilingin ako siya. Dayon ni-smile siya balik. Commitment usab? Medyo interesting iyang story. But I don't care na dyan.
Sa kadaghan namong pwede magkita, dinhi pa yun sa birthday sa akong ate. A piece of shame and attraction ako na-feel. I don't know what happened to me this time, pero I feel something different inside. Hindi na ako ma-explain kung kalagot ba ni or unsa ba ni. It hits me different tonight. I need a bottle of vodka. Sa moto, nga gilingi inako siya. Dayon, ni-smile siya sa kuha. Commitment usab. Medyo interesting yang story. But I don't care na siya. Sa kadaghan namong pwedeng magkita, dinhi pa yun sa birthday sa kong ate. A piece of shame and attraction akong na-feel. I don't know what happened to me this time, pero I feel something different inside. I can't explain kung kalagot ba ni or unsa. It hits me different tonight. I need a bottle of vodka, mga half-case. Bitaw. Sa motong niadto ko sa corner, diin didto nakalingkod akong mga kauban sa work. After gipila-ila ni ate iyang jowa bel sa monibing, ni pauli lang pud siya dayon kay gitawagan siya siyang nanay nga papauli una. Mangwa na ko'y kashiran sa kong gibate. Nilingkod na lang ko o gatabi-tabi lang mesa kong kauban sa work. Dayon let's skip that vodka na lang. Kaya ang nasa mong table is Alhambra lang man o Tequila Rose ang naa. Sponsored by kauban sa work lang man po. Sa motong after pag-inom na ko, natim ko lingi diin tua dito silang ate. Naman sa kauban si ate, nga bali one table lang sila kauban sa uyab ni ate o ang mga barkada ni ate. Pero nakitaan ako sa Alexander nga naglantaw na ako. Tapad sa friends akong ate. Wala man pod ko'y na feel nga any strange man noon while nagtanaw nila nga nagistorya sila. Dito na medyo galain akong paminaw nga niagbay na ang friend ni ate kay Alex. I don't know why. Saba na kaayo silang table. Medyo gisapot ko gamay. Giatik man ko pero bayot man hinuon. Pero nahinumduman ako ang giingon ni Alex nako nga dili siya gustog bigaon siyang balay. Mo nang diadto ko niya gidala sa hotel. Tungod siguro sa kong inom, dali kay ko gi-high blood. Di na siya ganahan og bigaon pero hilig og touchy. Atikon pa kayo. Nagyaw-yaw jud ko. Next ko kadali isa kong mga kauban og niadto sa CR. Medyo nagdugay ko kay nang hilamos ko para mawala gamay akong tipsy before ko nigawas. Plano na nako nga di na ko mainom nigbalik nako ug paaboto na lang nga mouli ako mga barkada. Ug muli ko sa moang balay. Nigawas na ko sa CR habang gasudlay-sudlay sa kumpo. Naman po'y laing mga nag-CR nga mga parente resod na mo. Pero mga hubog na ata. Nang hugas ko sa kong kamot dihang naay nitingog sa kong kilid. Nga nangutana kung nahubog na ba daw ko. Muradyog nalagpot akong kalag sa Pikas Planeta. Nawasan ko gamay sa kong pagkatipsy. Dali ryud ko makulbaan kay hilig ko moinom og kape. Paglingi pa nako, kusog kaayo nag-flutter akong dughan. I feel my hand shiver this time. It was him. Nagtindog tapad na ako. Sa kadaghang tao dito, unsaon ako pagkabantay nga isa poday siya nga naa dito. Dayon nangutan na siya kung okay ra ba ko. Nitubag pud ko nga okay ra ko. Dayon nitalikod ko. Gusto na ko mobalos dayon ipamukha sa iya nga dili pagpamaligyag lawas akong trabaho. Sumoto nga nangayo kog sorry niya sa nahitabo last time atong sa bar. Nahubog radyod ko kaayo ato. Ug ako gi siyang giingnan nga wala na ko gibaligya ako ang lawas. Dayon nitalikod na jud ko
og nigawas na. Pero nadunggan ako siya nga mikatawa. Medyo nabastos ko. So para di mo dako akong tingog ug masud nako siya sa toilet bowl, ni diretso na lang jud ko sa table sa akong barkada. Igo na lang jud ko ni kaon og pulutan og wa na jud ko nilantaw sa corner diin tua sila sa mga barkada ni ate og sa iyahang uyab. Gabi na jud to og naka-decide na nga manguli akong mga kauban sa work kay nagpasundo lang man sad sila mga bana or uyab. Dayon ni sunod na lang pud ko dayon og niuli na sa mong balay. Dayon natulog ko. Dayon milabay ang pila ka adlaw. Naniod to mi ato na tan. Kauban akong ate kay gihatdan man mi og lunch ni papa. Tinangga kay Manila og syempre duha lamang pud mi maong spoiled kayo mi. Sa mo tong istorya mi sa akong ate. Nangutana siya kung naba daw ko'y napilian sa mga kauban sa iyang uyab nga silayo. Ningon pud ko sa akong ate nga wala ko'y bet nila. Dayon naabot among chika ni Alexander. Ingon si ate nga gibulagan daw to si Alexander sa iyang uyab kay nasakpan daw siya nga naay gidala nga babae sa hotel. Mo daw naiingon ni Leo sa iya. Nikatawa na lang ko kay wala ko kasabot sa kong gibate. Walay laing mo gawa sa kong utok. Wala ni cooperate akong ba para mo response ni ate. Nakainom ko og tubig sa akong nadungog. Unsa daw, mura jud kog natuk-an sa kong laway atong tungura. Ako ba ang reason nga nung nagbulag sila? Naiside sa kong utok nga gaingon, nga lain to nga babae. Pero nasay-side sa kong utok nga basin ako jud to. Naghilom na lang jud ko samtang naminaw ni ate ug wa na nasod tanan sa kong utok iyahang mga gipangsulti. Nisulod ko sa kwarto og gidayal ang number ni Ping para i-share na ko sa iyaha akong nahibalan. Mura kog na konsensya gamay. Ako ra ba jud ang hinungdan nganong nadala ko ni Alex sa usa ka hotel. Nakaahat kog adto sa simbahan og giampo nako sa tanang mga santos nga di lang unta ako ang nakita sa uyab ni Alex nga kauban sa usa ka hotel. Nahadlo kay ko. Daghang what if sa akong utok. What if ang kauban ni Alex dito sa bar ang musugid nga ako ang kuyog ni Alex sa hotel datay. If ever ako man. Kaulaw lumang gyud og mahibal-an ni ate akong magipangbuhat nga kuyog si Bing. Giampo jud nako nga unta di nako mailhan sa mga kuyog ni Alex dito sa bar. If ever nga magkasugat amo ang mga landas. Dayon mga tuman sad ang niagi nga wala nagsugat amo ang landas ni Alex. Nagpasalamat jud ko nga nadungog ni Lord ako ang mga pagampo. Nabisi na sad ko kay sunod-sunod ang project nga gina-release ug wala na kay may time nga magkita ni Bing kay busy sad siya sa iyang trabaho. Nako sa kong kwarto ato nga time ug naay nitawag nako nga unknown number. Ang ako ang kauban di ay. Hingon siya nga naa daw may bag-o nga project. House renovation daw. Og kani nga time, ang tag-iya kay tua sa gawas. Sumo to nga gisugdan dayon namo ang pag-renovate. From time to time, gina-update namo ang client. Then one time, ningon ang client namo nga paanhion daw niya ang iyahang kuya. Sumo to nga nakurat na lang jud kaayo ko. Kay naay ni Huno nga sakyanan sa gawas. Paggawas sa lalaki, siya jud. It was him again. Yes, si Alexander nga malditong mayabang. Nibalik na sad akong na-feel nga mixed emotions nga nilingi siya sa ko ang nahimutangan og niduol. Nagpanulon yun ko sa kong laway. Gawas nga lami siya. Lami sad kaayong mahimong invisible. Nganong mahilig man kaayo ang tadhana nga ipagtagpo miani niya. Sumoto nga na good morning siya og na good morning pud ko.
Nangutana ko niya kung siya ba ang brother sa mong client. Nitubag pud siya nga so ikaw di ay ang contractor dire. Kaligi kay gitubag pud niya pangutana ang ako ang pangutana. Magpaila-ila unta ko siya ha, pero giputol ko niya. Kay ingon siya nga nakaila na daw siya nako ug dili na kinahanglan nga magpaila-ila na sad og balik. Feeling nako kay maldituhon gyud siya. Kanang walay batasan ba. As in, naglagot gyud ko. Sumoto nga while naa si Alex dito sa balay nga amo ang gi-renovate, ang ako ang kauban ang iyahang perming kaistorya. Galikay jud ko niya. Nagsumangil pa kog tawag ni Bing para makalikay ko og istorya ni Alex. Pero gipaabot yun niya nga mahuman ko og tawag. Dayon nakiistorya siya sa kuha. Gusto niya nga mangayog numbers sa kuha. Pero wala yun na ko hatagi. Pero pagkagabi na ay nanawag na ako nga number lang. Sa ako pa yun nga personal number ang gitawagan. Ako na lang gitubag kay basig importante. Wala man pud ko ginatawagan sa akong personal number kung dili importante kayo. Sa moto pagtubag nako nangutan nako kung kinsa siya. Nitubag ra pod siya nga, "Good evening, Miss Engineer." Nisigan na pod akong mata o gadram akong kasing-kasing. Kay bisag wala siya gapila-ila. Nahibaw-an na nako daan iyahang tingog pa lang. Si Alexander Juto. Nagpa-as if pud ko nga wala ko kaila siya. Sunungutan nako kung kinsa siya. Nitubag pud siya nga gi-introduce daw niya iyahang kaugalingon. Ikaduha na. Tinungutan ako niya kung siya gikag number nako. Ningon si Alex nga dili na daw to importante. Naa daw siya kinahanglan nga isulti sa kuha. Mo nang gusto siya makikita sa kuha. Ako siyang giingnan nga pwede na niyang isulti sa kuha mintras gatawagay pa mi. Diningon si Alex nga naa daw siya iuli sa kuha. Mo nang kinahanglan daw may magkita pagkaugma sa gabi. 9:00 daw. Ako siyang giingnan nga please stop na. Enough na akong explanation, sir. Tubag si Alex nga okay, ihatod na lang ni nako sa inyo ha. Unsa man. Motong nahilom ko. Unsa may ikaingon ni ate kung muanhi siya sa balay. Unsa may ikaingon nilang mama. Wala sila kaila ni Alex. Unyag mo kalit lang tog abot dari sa mua. It's a big no jud para nako. Nitubag siya. Nga okay. Silence means yes. Pero niingon ko nga mo anha ra ko. Ayaw anhe dere sa mua. Niingon pa si Alex nga good. Please be on time ha. Dili ko ganahan og latecomers. Pagka-demanding na lang siya. Sumoto nga niadto ko sa restaurant nga giingon ni Alex. Pag-abot na ko dito, nakitaan dayon nako si Alex. Nangutan ako niya kung unsay gusto niya. Kung unsay gusto niyang iuli o kung unsay gusto niyang iingon sa kuha. Pero niingon si Alex nga, relax lang. Lingkod sa. Mura man ka gilagas. Paglingkod nako, mangutana unta ako niya kung unsay iyahang iuli sa kuha. Pero niingon siya nga mangaon sa dawmi kay gigutom siya. Pero ako siyang giingnan nga dili na nako na problema, sir. Mianhi ko dere kay gusto ko makabalo kung unsay iuli nimo sa kuha. Pero wala ko niya tagda. Naglibot-libot na yun akong kalagot sa kong utok. Then gitawag niya ang waitress para mag-order na siya. Nangutana pa siya kung unsay gusto na kong kaunon. Pero nitubag ko nga busog ko. Imbis lami kayo ang mga pagkaon sa menu, wako ganahi nga mo-order.
Pasagdan ako siyang siyaray mukaon. Nangutana pa siya sa kuha nga sure ba daw ko nga busog ko. Ako siyang gitubag nga sulti dayon si Montoyo. Napakoy adtoon nga importante. Napakoy mga trabaho. Pero nitubag si Alex nga bayaran ti ka. Pila man ang kinahanglan para mo spend kag time kauban ko. Mayabang jud kayo siya. Pero ako siyang giingnan nga let's be professional, sir. Sulti din ko si Montoyo. Dayon na gikuha nga gift bag si Alex. Dayon gihatag niya sa kuha. Niingon pa siya nga barihan daw na ako. Pag-abarage na ako kay nisiga na sad akong mata. Nakita na ako ang Andes sa sulod. Bisan pagdili na ako simhuton, feel na ko nga ako atyut to. Ulawa lagi. Nganong naa maniniya. Then utan ako niya kung anong gihatag to niya sa kuha. Ningon si Alex nga ako daw to. Ako pa siyang gipangutana kung unsa siya ka-sure kung ako pa ni. Then ingon si Alex nga nabilin daw to nako didto sa CR sa hotel. Ako siyang giingnan nga base na sayo pra siya kay dili jud ni ako Dayon ni dool si Alex na ako og ni honghong siya sa kuha. Kinahanglan pa ba na akong ipahinomdom si Moha nganong naabot na sa CR imuhang Andes? Namarog jud akong balahibo. Wala na lang ko nitingog. Ako na lang gikuha ang gift bag o gibutang na lang sa kong kilid. Ningon pa siya nga by the way, nice black lace Andes. Dahil nikatawa siya og niinom og juice. Namula kog ayo siyang giingon. Sala jud ni sa limnon. Di na jud ko mousab og hubog-hubog. Bahala na. Wala na lang ko ni ime kay basin mas modako pa ang kaulaw nga ma-feel na ko. Pero sure pud ko nga ako agito nga Andes. Nakoy extra permi sulod sa kong bag bisan asa ko mo ato. Init sad biya labi nag mag-survey. Unya the whole time kay babad sa init. Then kalit lang na meeting. Dapat ready ko. Pero na, ako ang extra nga Andes is for my work only. Dili para niya. Nganong wa man jud ko kahinumdom nga nag-ilis kog Andes. Well, wa man sad gani ko kahinumdom sa akong mga gipang buhat that time. Dinikalit lang tingog si Alex nga. Mangayo da siya sorry sa ko kung unsay nahitabo last time. Di daw niya intensyon nga pasakitan ko or insultuhon ko. Nitubag na lang pud ko nga okay ra. Huwag nangayo pud ko sorry niya. O siyang giinagbalik nga hinubog ra jud tong ako. Then ingon pa si Alex nga next time daw, dili daw ko moinom kung dili kaya sa akong lawas. Unsa na lang daw kung lain ako ang nakuyo. Dayon ni concern siya kalit, nga murag ni kalit og tuyok ang bulan. Og niingon pa siya nga dili daw siya bayad. Kaluparon jud ko sa kaulaw og ginahini niyag pahinomdom sa kuha ako ang mga gipangbuhat. Then ako siyang giingnan nga sorry kayo sir. I didn't mean to say that jud sir. Hubog jud ko ato. Sorry kay sir. Then ingon siya nga formal ra kayo ta. Just Alex na lang miss. Ug kalit ra kaayo na usab ang temperature sa palibot. Bura ganina lang kay gaaway-away miya. Yes, kalit ra jud kaayo. Pero mas nakalitan ko nganong nikalit lang ko ka-comfortable niya. Ug ako siyang giingnan, ngayon ako ate, nga ga-break daw mo si mohang uyak. Tungod kay naa siya'y nakita nga naa kay kuyog sa hotel. Tubag siya nga, yes.
Ang iyang best friend kay nakit-an ko nga giagak ti ka padulong sa elevator. Sumotong akong giinan si Alex nga akong istoryahon ng iyang uyab para ma-explain nako kung unsay nahitabo atong atay. Pero niingon si Alex nga no need to explain na. Okay na daw siya, nga nakabalo daw siya sa reason. Ako siyang giingnan, nga sorry kayo an. Unta di ni mabot kay ate nga ako ang reason nga nung naing ato mo. Kulang na lang jud nga muluhod ko nga nagpakaluoy niya. Di man istrikto akong ate ug parents, pero ang chismis kay mahadlo ko. Nitubag si Alex nga, of course, pero na ay usa ka condition. I can promise you about ana. Gusto na ko nga makauban ka sa reunion namo sa alumni. With that, makabayad na ka og di jud maabot si mong ate ang about ani. Nakinong bugahat og tubig siyahang kondisyon. Bisan asa na lang naabot among istorya og nagkaistorya pod may about sa renovation. He's a type of a man nga arrogant but nasa day siya good side. Depende sa kondisyon sa iyang pangutom. So mo to nga gihatod na ko niya paulit. Ningon ko niya nga thanks sa librean. Nitubag po siya. So next time na sad, I'll text you later. Inig-abot na ako. Good night. Ni-smile na ko og pagawas na ko siyang sakyanan. Og niingon siya nga, imuhang Andes. Ayaw na kalimte. Dahil ni katawa siya. Naapod siya jolly side ay. Abi na ko stricto jud siya all the time. I feel so comfortable naman oy. Murag dali ra kay ko gihimuan og nindot ng story niyan. Siguro na notice na niya nga hapit ako mulapas sa kalendaryo. Mong gipaspasan na niya. Sa tao pa jud nga malituhon pero gwapo. Thank you Lord for this blessing. Mao'y paglarga ni Alex, masay pag-abot ni ate. Mayo na lang wala sila gaabot. Nang hilamos ko para sad marelax akong noo. Dayon, ni-ring ako ang phone. Si Alexander. Nag-text siya nga good night daw. Ug naa na siya sila. Wala na lang ako nag-reply pero I found myself nga nag-smile na po. Hambot nga no. Gisamok-samok dyan ako si Bing o gistoryahan ako siya sa among panagkita ni Alex. Ang bruha kay kalas kay emoji. Through chat lang mi kay past midnight naman to. Madistorbo silang mama sa pikas kwarto. Sumoto nga consistent na among text and call ni Alex this time. He keeps on reminding me nga mukaon jud ko. Mga 2 weeks pa pud biya sukad na tarong among buot pa. Pero yung ani naman akong na-feel nga comfortable na kay ko niya. Usahay mo kalitan siya abot sa renovating area. Magdala og pagkaon kay sugo daw siyang sister. Dinubalik lang po dayon siyang work. Plain friend lang jud mi ato. Pero gihatagan ako og meaning tanang care niya. Dili na ko teenager pero naka-feel gihapon ko og butterfly sa akong stomach. Every time nga mag-text or magtawag kay me. Ug hantod sa niabot ang time silahang reunion. Gisundo ko niya pagkagabi ana. Ang akong suot kay dress nga match silahang theme silahang reunion. Black and white. Pagawas niya sa sakyanan, kagwapo gyud niya ay. Bag-ong tupi. I can't keep my eyes looking at him. Mura bagi magnet. Maay na lang dim ang light maong dili kayo halata. Pag-abot na mo sa usa ka resort, isugat din may o good evening sa mga invited sa dito. Dayon gi-introduce ko ni Alex, nga friend ko niya. Pero gikansyawan noon nila si Alex, kay imposible daw. Pero tinuod man nga friend rami. Then excuse si Alex kay kaihion daw siya. While taking pictures sa palibot, nainidol na ko nga babae. Slim, gwapa, ug taas. I think taga Dalungan lang ko kung sukdon. Then naghaimi sa usag-usa og nagpaila siya nga siya daw si Shane.
og ex nga girlfriend ni Alex. Dagan kay siyang pangutana sa kuha o gitubag rapod na ako. Pila ka oras sa nilabay na mauli na pod me. Gihatod ko niya sa mua. Nalipay man sad ko og nag-enjoy ko ato nga time. Diningon si Alex nga next time na sad Miss Engineer. Ako siyang giingnan kung naa ako'y vacant na time. Diningon siya nga di ba hapit naman mahuman ang renovation sa kitchen ni ate. Nitubag ko nga siguro mga 2 weeks na lang kay finishing naman lang ang kulang ato. Nga naman. Diningon si Alex nga nada siya'y plano nga ipausab ang iyahang guest room kay medyo gamay ra daw. Gusto niya nga ako ang engineer. Ako siyang giingnan, mag-set tag schedule anaan. Pero dapat na ananay bayad ha. Humanabi ako bayad sa kong utang nimo. Dahil ni katawa ko. Diningon si Alex nga of course, kanus aman nimo adtuon. Ako siyang giingnan nga i-text lang na ako akong email sa imo ha. O isend lang ang picture para malantaw na ako. Pero ningon si Alex nga wala na siya time para mag-picture kay busy daw siya. Gusto niya nga personal daw na akong atuon. Ni okay rapod ko pero wala ko misaad kung kanusa kay daghan pa kong kinahanglan nga buhaton. Pero ingon naman si Alex nga willing to wait daw siya. Sa moto na good night ko niya og nigawas na ko sa iyahang sakyanan. Pagsod ako sa balay, nakitaan ako kong ate nga gangisi-ngisi. Nangutan ako og nagunsa siya. Ingon si ate, ikaw ha, may tinatago jud ka na ako ha. Others kayo, dili mag-share. Nikatawan na lang ko niadto ko sa kitchen og ninom og tubig. Dayon nag-istorya man ni ate. Gisugid ako sa iyahan tanan, pero katong first encounter namo ni Alex, wala gyud nako gi-share ni ate. Sa mo to nga everyday and night namon text and call ni Alex. Friend sad mi sa Facebook, mo nang naa na po'y video calls nga nahitabo. Dili na ko ma-deny nga I am slowly falling for him. Nga wa na ko nabantayan. It's just different na wa mas di siya nagpakita og motibo nga same na feel since casual lang ang amuang panag-istorya. Og hantod sa nahumana ang project namo. Nakikistorya kong Alex about sa iyahang plano nga iyahang giingon ako. Pero ingon siya kinahanglan daw na akong i-check sa daan. So moto nga ni okay lang pud ko. Dili man pud ata ako niya i-salvage kay igo raman ko mo check siyang guest room. Pwede na yun magminyo si Alex kay naa naman siya kaugalingon niya nga balay. Napoy stable na work. Sa motong ikuha ko niya sa balay og nag-travel me padulong siyahang balay. Natingala ko nga nung same way ra among giagian kung asa ang location sa house yang ate. Siguro silingan sila no. Dito na ako nakapangutana siya nga nung tungod me sa balay siyang ate ni Honong. Hulingan si Alex nga iyaha daw tong balay. Ako siyang giingnan nga abi na kog siya tong ate. Pero ningon si Alex nga iyaha daw to. Dili daw siya satisfied sa kadakon siyang kusina. Maong gipa-renovate daw niya. Ingon siya nga iyaha lang ate iyahang gipapangita og engineer kay busy daw siya. Ug di man sa daw kuno kamahayan ang gikuha nga engineer siyang ate. Kay satisfied daw kayo siya. So mo to nangutan ako niya kung sa sugod pa lang ba kabalo na siya na ako ang engineer. Ingon si Alex nga nakabalo lang po daw kuno siya katong pag-adto na niya sa balay. Sa moto nga ni diretso na mi siyang guest room. Okay lang man ang gidakon og match resad sa kitchen. Gi-check bi anako ni daan og ma-match ba siyang kitchen ng whole area sa balay. Nakunahon ako nga kung gusto jud ka siya ipa-check ang guest room o gusto lang siya makakita nako. Feeler kay ko. So kay wala man ko'y nakita nga changes, nag-istorya na lang mi. Nagpa-deliver mi og pagkaon, dahil nigawa siya kadyot kinipalit og mga ilim nun.
Mga ilimnon nga dili ra kayo hard iyahang gipalit. Pampahilis lang daw sa mong gikaon. I don't know why kung anong nakiinom siya. Nangita yun siguro siya og paraan para mapakita ako ang wildness. Pero ambot lang jud ba kung anong na-share nako siya ang about namo ni Vlad. Ug unsay reason nga nung nagbulag mi. Sa moto nga ni katawa si Alex ug niingon nga now I know kung anong gitawag ko nimo bayot that time. Ang pampahilis nga amo ang giinom, nakakos sa kuha og ka-tipsy, apil na pud niya. We started to talk about dirty topics na. Nakadugay na mo nga istoryahanay na kinahinay na siya duol na ako. Dali ra kay nanginit ako ang kalawasan. Samot na siyahang mga tinanawan o tinutukan sa ko. Dayon, gikalit lang ko niya o kiss. Kiss nga't sinulaay dyan. Saksi ang sofa sa kawal sa ihang kamot nga bisan asa na lang ni kunit. Hangtod sa ginay-hinay na niyag sulod ang iyang kamot sa kuang sanina. O dito ni hunong sa kong dugan. Dayon nag-continue ra siya sa pag-kiss na ko. Og nakamoon jud. Pero padayon lang gyapon siya sa pag-kiss na ko. Wala ko kabalo nga inani ti ay ka exciting. Ngani kalamin. Mawala na day si manguna-huna ang hantungan sa tanan. Pero ni undang siya. Pero wala niya gikuha iyang gamot. Nga gadula-dula sa kundukan. Ug ningon siya nga, what if i-prove na ko nimo nga dili ko bayo? Okay ra nimo? Ug tungod sa iyang pangutana, mas nanginit ug maayo. Wala na ko kabalo kung ano, pero niingon ra ko nga go. Dayon gihubo na niya iyang sanina. O gihubuan na pud niya. Iyahang gikisan ako ang forehead. Paubos sa akong nose, then sa akong lips. Ug hantod, sa ni paubos pa. Ug na-feel na lang nako nga iyahang gidulaan nga akong dughan gamit iyahan nila. Mura kong mabuang nganto. Dili na ako ma-explain ang ako ang na-feel. Hinahinay nga naabot iyahang kamot. Og dito ni samot nga mura gigukod na ko sa ko ang ginawa. Iyang gidulaan ang ako. Gamit siyang fingers. Ug saba na kay ko adto nga time. Grabe na akong ug hantod sa iyang gisulod ang iyang middle finger sa ako. Nihunong siya og nangutana kung kompleto pa ba daw ang ako ang V-card. Maingon na ko o. Then nangutana siya sa kuha kung muundang ba mi. Pero ako siyang giinan nga magpadayon na. Giganahan kay ko sa kong na-feel o bahala na si Batman. Nag-enjoy jud ko sa feeling nga iyahang gipa-feel sa ko. Wala jud ko gamahay. Iyahang gisulod ang iyaha sa ko. Hinay-hinay. Sakit day no? Pero nagkadugay, nagkalami man po. Bawi-bawi na ang mga kasakit. Kaya sa wakas, nabisbisan na jud ang disyerto for almost how many years. Dugay-dugay pud minahuman. Akong kakapoy sangko sa langit jud. Nagpahuway ko sa iyahang mga bukod.
Dali ra pod kay siya nakatulog ug ako gabuka lang gihapon ang mata. Sa katipsi lang ba kaha gihapon eh. Friend lang me. Dili na ko siya boyfriend. Pero naanay nahitabo na mo. What if maburos ko? Unsa man. Papa as a friend nandiyan siya. Dayon nakamata siya. Og nakamata pud ko. Nga naa gihapon siyahang mga pukton. Dayon nikalit lag ingon si Alex. Og sorry. Ako siyang giingnan. Parehas lang ta nga nadala sa tentasyon. You're not sorry, oy. Noon sa man ka. Pero nitubag si Alex nga. Boros si Shane. Nikalit akong bangon sa akong nadungog. O wow kabalo nga nung nasakitan kay ko. Siguro kay after sa mong gihimo. Naaday siya'y confession niya isulte. Ningon si Alex nga niingon daw si Shane nga siya daw ang amahan. Grabe nga lami na kayo ihilak ato nga time. Yes, tinuod. Nga na-fall na ko niya. Pero sa ulahi, hingani day may tabo. Ako siyang gingnan, nga huy, okay ra ko man. At doa si Shane, magkapamilya na kaal. Lami na kayo ipagawas ang tanan akong luha. Pero I fixed myself, huwag nag-ilis ko. Di na ako kaya akong na-feel. Sala, jud ni sa ilim nun. Nga nung naabot na sa dmig ingon. Nangutan na pa si Alex kung okay ra ba ko. Ako siyang giingnan nga don't worry about me. Oy. Safe man pud ko karon. Siguro nakasabot lang dayon siya what I mean about safe. Ako kay wa kasabot sa kuno feel. Then ako siyang giingnan niya ihatod na ko og kalimtan na lang namo kung unsay nahitabo sa moa karon. Dayon nag-ilis na siya. Ug iya akong giatod sa moa. Wala mi tingugay duha, hantod naabot mi at bang sa mga balay. Nigawas ko siya sa kanan ug nag-goodbye ko niya. Pero ni-smile lang siya. Lamian na kayo imaoy atoy. Grabing sakita. Murag masakit pa man atong nahibalan nako nga bayot si Vlado. One of the most hurtful thing to remember dyan. Sakit kayo.